11 Consolacion Pop Music Festival 2023 gilusad subay sa 103rd founding anniversary sa Maong Lungsod. Ani ang report. Nagtigi ang 8 ka mga finalists sa 11 gipahigayon nga Consolacion Pop Music Festival 2023. Niadtong Domingo, mipasundayag ang mga finalists sa ilang tagsa-tagsa ka mga orihinal nga kanta. Sa katapusan, napiling mananaog ang awit nga Atong Suwayan ni Jimmy Rix Graho nga taga Barangay Poblacion Oriental. First runner-up si Kent Montes sa iyang awit nga ang Akong Gugma ug nakuha nila Steven Carpina o Christian Nieva ang ikatulo nga pwesto sa ilang song entry nga di na mahimo. Best Interpreter sa maong kompetisyon ang taga Barangay Tayod nga si Maria Lourdes Lapera sa kanta nga Gihandom Ka nga sinuwat ni Arnold Valle sa Barangay Hugan. Kauban si Clans Gabutin, Mark Rajiabelia. GMA Regional TV Live.